katuyuan nganong niata para magkat-on sa mga pulong sa Dios, magdugang ang atong kahibalo ug kaala mahitungod sa espirituhanon tungod kay kining kalibutan na lumalabay lang. Ang atong gikat-unan diri para dili diri sa kalibutan kundi kining mga pagtulon-ana mga igsuon ko para dito sa kaharian sa atong Dios. Amen. Amen. Ang kalibutan dili ni iya mga igsuon ko sa gitawag pagkamatarong. Tungod kay ang yawa na ning kamot nga ang kalibutan mahimong guba, dunot, dautan, maunay gusto mga igsuon ko sa kaaway nga maong yawa. Mo na nga di gyud nimo malauman nga kining kalibutan ang nagpuyo tanan sa kalibutan naas katarong. Tungod kay ang yawa na ning kamot sa pagguba mga igsuon ko sa kinabuhi. Gusto si yawa mga igsuon ko nga ang kinabuhi sa tao magkinabuhi sa pagkadautan. Everybody say praise the Lord. Hindi man. Everybody say praise the Lord. Lakpakan sa nato ang atong Ginoo be. Okay, naana ba gyud mo sa inyong pandiha? Paghunahunag, pagpamalandong mga igsoon. Okay, unsa may gisulti sa Biblia? Episo kapitulo 4 bersikulo 22 ngadto 24. Ingon ang pulong sa Ginoo, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang paggawi sa kinabuhi. Ato nang naklaro mga igsoon. Atong gi-introhan kaganina nga ang kalibutan, kining kalibutan na mga kaigsuonan puno ni siya sa pagkadautan, naning kamot ang yawa nga ang mga tao nga magpuyo aning kalibutan na magkinabuhi sa pagkadautan. Maunay gustos panuway, maunay gustos yawa. Praise God. Mauna nga ang kalibutan, kung dili ni maminaw sa pulong sa Dios, ang mga tao butang ipasabot, ang mga tao nga niya sa kalibutan, kung dili magkinabuhi, uyon. Tanan mingon, uyon. Sa pulong sa Dios, so diha siya mahimo magkinabuhi sa mga pagkinabuhi nga gustong mahitabo sa kaaway. Mao na nga ang bersikulo 22 nagaingon, hukasan ninyo ang inyong daang sumpay. Sumpay. Unsa ipahukas? Unsa ipahukas? Ang daang pagkatao. So niya gid ay daang pagkatao na to. Ang atong daang pagkatao mao nay daang paggawi sa kinabuhi. Ingon nga walay alamag sa pulong sa Dios. Nga naman ang walay alamag. Magkinabuhi naman sa pagpatuyang kay siyempre walay nahibaluan. Walay alamag. Hibalo ba mo anang pulong walay alamag, Sister Elizabeth? Kabalo mo na saan ang walay alamag? Sterlita? O sa man na, Brother John Manigo, sa man ang walay alamag? Kanang mitag, walay alamag. Ha? Walay nahibaluan. Buti pasabot, walay hibang kaagan. Nag-anam na hinog kalawom. So, maunay buti pasabot. Pag ikaw ka makadungog sa pulong sa Diyos, wala diyog kay alamag. Wala kay nahibaluan. Wala kay hibang kaagan mahitungod sa Pangginoo. Pero sa diyang mingabot na ang pulong sa Diyos, mao na'y nagtudlo na to nga ipahukas. Mura na nagsinina ta. Nagsinina dahil ka no, kay pahukas. Unsa may hukason? Ang daang pagkatao. Tanan mo ingon, hukasa ang daang pagkatao. Ignay mo katapad, hukasa ang daang pagkatao. Oy, ni ay di ay karon ipasulo bag-o di ay. O, tanaw na to ni, kay pahukas man ni. Hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang paggawi sa kinabuhi. Na mao day ni. Karaang paggawi sa kinabuhi. Mao na. Wala atong kinabuhi. Ako ang nadumduman gyud permanente na mga igsuon ko sa akong lula kaniadto. Mao ra gyud ang iyang hunahuna. Mga igsuon ko katurag yung iyang gisundan. Buti pasabot ang mga karaan nga paggawi. Una nga, kadumdum ko ato. No? Kabisa og, unsa to? Paundangon og inom og tuba. Kay ningon ang doktor, mamatay na kag di ka mo hunong anang imong inom-inom.
Mao lagi kay ang akong nanay, ang iya gyud laging paggawi is kinabuhi kay kinaraan man. Bisa pag moingon ang doktor nga dali ra gyud kang mamatay, di ka mohunong anang inom. Ini uli dito humagtan-aw doktor, inom gyud gihapon. Tanan may yung karaang paggawi. Mao na siya, karaang paggawi sa kinabuhi. Oh. Naana sa Episo 4:22, karaang paggawi sa kinabuhi. Nga unsa daw? Kining karaang paggawi sa kinabuhi nga nagadunot pinaagi sa mga malimbungong pangibog. 23. Og magpabag-o kamo. Niya na. Sa to ganina, daang pagkatao, dala sa karaang paggawi sa kinabuhi, og nagdunot kinis malimbungon nga mga paagi og malimbungong paagi sa pagpangibog. Pero usa kanindot nga butang, tanawa sa 23. Namoy Bible, tanawa sa 23. Usa kanindot nga butang. Naa pa di ay panahon nga makahawas ta ana. Kana bitong daang paggawi sa kinabuhi, karaang paggawi sa kinabuhi, daang pagkatao, naa pa di ay panahon. Igni mo katapad, naa pa gid ay paglaom. Naapay paglaom, dili magpabiling karaan sa paggawi sa kinabuhi. Naapay paglaom. Unsa man, o tanawas 23. Basaha. Tanawa, mo ni paglaom sa tao. Matod pas Biblia, og magpabag-o kamo diha sa espiritu. Tanan mo ingon magpabag-o sa espiritu. Sa inyong mga salabutan. Mao na, kaning atong salabutan, kinahanglan mabag-o ni sa pagpanghuna-huna. Praise the Lord. Kinahanglan mabag-o ni ang atong panghuna-huna. Unya, pinaagi sa espiritu, sa Ginoo. Manhinungdan nga ang tao, gyud mga igsoon ko, di gyud makakaplag. Dili gyud makakaplag. Bisag kung saan pagpaningkamot sa kaugalingon, kung dili siya, mga igsoon ko, magpabag-o sa Espiritu Santo. Kinahanglan yun ay ang Espiritu. So magpabag-o kamo, asa? Sa prisuhan? Diba, ibalan ba yan nato nga ang tao pagdaotan, prisuhon, para maunsa daw? Mabago, dakpon, ibalhog sa bilangguan para mamang kuno na. Pero wala, oy. Isang pila pa katuig imong sud-sud ang prisuhan. Ganahan ay nagbalik-balik, kaya na kuno'y gwardya. Na kuno'y libreng pagkaon. Wala may pagkabago. Pero dire, ingon dire, magpabago kamo. Asa? Sa balaod, mabago kang tao. Bisan dire sa Kasiklan. Grabe ng ordinansa nga gihimo. No? Nga grabing kawat sa kape. Grabing kawat sa saging. Grabing kawat sa mga prutas. Bisag unsa og impusar sa balaod. Bisag unsa og impusar mga igsoon ko sa ordinansa sa barangay. Naagihapoy manakas bay kay mga awat. Di ba? Nakabalo ba mo? Nga bisag unsaon og impusar sa gobyerno sa balaod, igura ang tao mahadlok, pero pag makabinta, pag makabinta, sana, pag makakitag higayon, muragod na ng mga kawatan god. Tanaw nimo pag nay mata makakita, di gina mangawat. Pero bantay, malipat ng mataha nimo, sigurado makuutan jud ka. Ang balaod sa gobyerno mga igsoon na pero wala na naghatag og tinud-anay kabaguhan sa tao. Wala eh. Katulang sa adik, katong sa adik ba? Katong mga adik. Pag-abot ni Duterte, hadlok sila kay nanagipang tukhang pero tanaw sa nahitabo. Nabag-o ba yun? Nindot kayo superhero si Duterte kay Superman siya kay gamahanan siya, nakapabag-o yun, pero wala, oy. Pag undang niya, balik yun gihapon mga adik.
Oh, di ba? Ang balaod, igo lang nagbutang mga igsuon ko para ang taon, maudi ay, ngani di ay ni. Maglikay-likay, pero pag makapabor, birada. Sa may kalainan kung mag-uhon ka mga igsuon ko sa pulong sa Diyos. Sa kalainan. Unsay kalainan pag mabag-o ka sa pulong sa Diyos, sa Espiritu sa Ginoo. Bisag way nakakita nimo. Bisag way tao mo tan-aw nimo. Lahi na ang dagan sa imong pagkinabuhi. Nga naman, lahi pag ang Ginoo nay naa sa kinabuhi sa tao. Muna nga nangandoy kag tinuod nga kabaguhan, dangop sa Ginoo. Kay ang tinuod nga kabaguhan, ang tinuod makahatag og kabaguhan sa kinabuhi, kanang ang tao naay gialagad nga Dios. Oh. Muna nga, ingon ang Biblia sa 23, magpabago ka mo diya sa Espiritu sa inyong mga salabutan. Na, verse 24, last verse. Og isulob ninyo, kung saman, gani ang daan, ipahukas, kay natumuto ang karaang paggawi sa kinabuhi. Karon ni ana, og isulob ninyo ang bag-ong pagkatao, nga, unsa gisulti diya? Unsa? Matod pa diha mga igsuon ko, kining maong isulob nga bag-o, bag-o nga, unsa man? Sinina? Bag-ong pagkatao. Gisgutan dire para maklaro, unsa man kuno ni pagbitag bag-ong pagkatao? Unsa man mabag-o dining tao? Dili, ingon dire, ang pagbag-ong pagkatao nga ang sa tinuod mao ni ang pagkamatarong. Tanan mo yung pagkamatarong. Tanan mo yung pagkamatarong og pagkabalaan. Ni ana, klaro kaayo mga igsuon. Shall we say praise the Lord? So ang bag-ong pagkatao nga ipasulob, klaro kayo, duha, ang pagkamatarong ug ang pagkabalaan. Gibuhat sama sa dagway sa Dios. Praise God. So ato ni isa-isahon mga igsuon, pipila ka mga minuto para masabtan na tug maayo ba nga dili gyud ta magsulog-sundog anang naas kalibutan. Anang naas gawas ba? Kanang naa sa kana bitawng wala pa bitaw nakaila sa Ginoo. Laktod nga pagkasulti dili pa bautismado. Wala pa mga lagad sa Dios. Ya. Ang kinabuhi mga kaigsuonan ko, praise God. Naasa gitawag kuan kanang laraw nga kinabuhi. Kinabuhi mga kaigsuonan ko nga walay pagpakabana. Shall we say praise the Lord? So isa-isahon nato ni mga kaigsuonan. Ang kinabuhi sa taong nagpangalagad sa Dios. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Adunay siya'y kalainan. Adunay siya'y kalainan sa mga taong nangalagad sa atong Ginoo. Unsa may kalainan mga igsuon, ang pagkinabuhi sa adlaw-adlaw. Pagkinabuhi mga igsuon ko, bisan pa man sa atong mga trabahoan, di ba? Dili man ta sa atong pagpangalagad mga igsoon sa Ginoo, wala magyud ta gilahi dayon sa Ginoo. Ang gilahi sa Ginoo sa ato ang ato rang dagan sa pagkinabuhi, pero niya pagyapon tas kalibutan. Di ba? Wala man ta gilain. Kita tog pagpabautismo nimo, nanalakay laing balay, nanalakay laing uma, nanalakay laing trabaho, nga wala gisambog, puro na gyud kauban nimo nangalagad sa Ginoo, wala man. Pangalagad nimo, pagpangalagad nimo, naara man gihapon ka sa imong kauban, naara gihapon ka sa imong bahay, naara ka sa imong trabaho. Ako ibuti pasabot, naara gihapon ka sa kalibutan mga igsuon nga imong kauban, kadaghanan, adlaw-adlaw, wala mga lagad o Ginoo. No? Halos adlaw-adlaw na, labi nas nagtrabaho ka.
Kanus alang mahimo na tong kauban ang mga taong nangalagad sa Dios kanang panahon nga naay fellowship, panahon na simba. Domingo, kana ang atong kauban sa simbahan nangalagad sa Ginoo. Pero paglain ng adlaw, asa na? Dili na Kristohano na itong kauban, no? Di ba? Mga estudyante, pag atong eskwelahan, ang mga kauban, dili na magtotoo. Mga trabahante, pag ato sa trabaho, pag abot sa trabaho, dili na magtotoo ang kauban sa trabahoan. Na nga ikaw lang dito mga igsuon. Ya panahon dito nga tuwa ka sa imong trabaho, di man lagi mapugnan nga ang imong mga kauban naa pamantanan. So ikaw mohimo gyud kag paagi sa paglikay bisan naa ka ni ana mga kaigsuonan ko nga dapit. Sa mapananglitan imong kauban na nigarilyo. Ya ikaw sa inyong grupo diya sa trabaho, ikaw ray wa man nigarilyo. Sa may buhaton nimo kay hagaron man gyud ka. Inom. Siyat sa bay. Oh. Di ba? Nya sa may buhaton nimo. Lingi-lingi dayon ka. Pag yung buglo ra ba ning bira ba? Lingi-lingi dayon ay wa nakakita. Tungab na. Kay bugnaw man. Di ba? Naamong gyud ka sa kalibutan, mga igsuon ko, naa kas kahilayan. Naa ka sa dapit nga puno sa kahilayan. Nya ikaw karon, nangalagad ka sa Ginoo mga igsuon, everybody say praise the Lord. Palakpakan sa nato ang atong Ginoo. Kusog ka pagpalakpak mga igsuon, praise God, hallelujah. Okay, everybody say praise the Lord. So matod pa mga igsuon ko sa mga pagtulunan karon, unsay pinaka pagtulunan nga atong madala sa atong panimalay. Kinahanglan nga atong isulob ang bag-o, dili ang daan. Hukason ang daan, ipasulob ang bag-o. So mao ni mga igsuon kong pagtulunan karon nga change your attitude. Usba ang imong, sa may Bisaya na ang attitude. Ha? Kinaiya? Pamatasan? Usbo nato ang atong pagkinabuhi. Naatas kalibutan kay wala pa tagilain sa Ginoo, kano sa raman tamalain? Malain ra ba ta rin kalibutan na? Malain ra, pero dugay pa, wa pa ta kabalo. Kano sa ana? Malain lang ta kung patinugon na sa Ginoo ang trumpita. Kaya nga patingugon man niyang trumpita? Paminaw pod mo. Kaya sige, Sunday school, aning uman mo pakabaluan eh. Wa mo kabalo, anong naimutingog nga trumpita? Kaysa may magpatingog sa trumpita. Ha? Ay. Balik-balik ni. Kaysa man, brother Aling, magpatingog sa trumpita. Na ako no'y Sunday school teacher dito sa Surigao ba to? Wa man kuno'y laing kuan. Wa man kuno'y laing Sunday school teacher kay absent po daw. Unya ang pastor po kuno na ay lakaw. Busa ningon kuno ang mga leaders sa simbahan nga ikaw mo'y kuan, ikaw mo'y Sunday school karon kay dandaan naman ka nangalagad nya duga na po kay kasinatian na ikaw mo'y magkuan Sunday school. Barog kuno siya mga igsuon. Pagbarog niya tudlo kuno sa Sunday school. Pagtudlo kuno niya mga igsuon, anak kuno dayon siya nga mga kaigsuonan. Ang Ginoo sa iyang pagbadik magdala siya trumpita. Unya sa pagdala niya trumpita, pagasuyupon niya kita. Suyupon ko no. Unya, humagsuyop sa mga tao. Iyang suyupon ang mga matarong ug dautan. Suyupon yung kuno.
Gamit ko nos pagsuyop ang trumpeta. Nang pag-abot ko nonin rapture ta, suyupon ang mga dautan o mga matarong. Suyupon sa trumpeta. Nalalimbang ka na. Unya, pag-abot sa langit, pag humagsuyop sa dautan o matarong, ibuga ang matarong sa langit. Unya, ibuga sa impierno ang dautan. Basta ang mga tao po nga naminaw, sakto po. Amen. Mauna kay Kastilan. Suito kayo mga igsuon ko sa balita sa kalibutan, pero balita gani sa maing balita, wa goy hibang kaagad. Ngano? Di maminaw og maayo inig ana sa simbahan. Gasige rag tabi. Mo na musod kanit ang simbahan mga igsoon. Usay laay pero paning kamutig yun nga naa kay makatunan. Kay para makabalo ka unsa nay dagan sa panahon. Naunsa na ang imong kinabuhi. Hello. Di, response po ng mga membro. Amen. Sujupon di ay. Mauna. Ang rapture dili sujupon. Lalinon. Kasabot ba mo sa nang lalinon? Kano sa alang tamalain, Brother Berto Kipkipan. Malain lang ta kung mubalik na ang Ginoo. Sa rapture day, patingugon sa Ginoo ang trumpita, ang iyang luwason, dili suyupon. Ang iyang luwason, ang mga bautismado nga nagpadayon sa pagpangalagad ug nagsulob sa bag-ong pagkatao. Kung nagsulob pa kasda ang pagkatao, mo na'y bugat nga dalhon pag-abot sa rapture. Bugat kay nga naman daan. Nabito tayo minsay aning daan. Pagdaan imong sinina, murag di kay ka kuan mula ka ba daan kayo, madto kag kuan daan kayo mo sinina. Pero pagbago kay mo sinina, kanang mao pag pagkasuot. Ang lami kay lakaw no. Oh, lami kay pakayab-kayab. Mo na'y mahitabo sa pagbalik sa Ginoo. Dili sujupon. Lalinon, mo sa pamina og maayos mga pagtulunan. Kinsay malalin ang mga taong bautismado sa pangalan sa Ginoong Hesukristo nga nagsulob sa bag-ong pagkatao. Mo na giingon sa English nga born again. Tanan mingon born again. Oh. Ika, born again mo tubag punta nga di Pentecostal. Stilan. Born again man na kanang bag-ong pagkatao. Gipakatao kita pag-usab dili isa unod og sa dugo. Amen. Dili sa unod. Gipakatao ta pinaagi sa Espiritu. Ginabautismuhan na ta bagong pagkatao. Ang English ana born again. Manang di ka magbantay, di ka magtinguha, di ka magkinabuhi sa pagsulob sa pagkamatarong, dili born again tawag sa imuha. Nabuang agin. Di bitaw kumpiyansaan ning pagpangalagad sa Ginoo? Di kumpiyansaan. Pag mabackslide gani ka, labaw pa kakangilingig sa mga tawo mga lagad. Sa imong igna imong katapad nga ayaw gyud backslide kay kuyaw. Lagi. Makatudlo man tagin sa backslider kauban nato dire nga walay simbahay, tan-aw ra na mga kinabuhi. Na brother hilom naman lagi kay mo. Oy. Unsa naman na? Di ba? Pagbabackslide, kanang muundang og simba, di na mga lagad. Oh. Manang giingon uban nga, unsa man kailam ta ni Ginoo pero nabuang agin man. Oh. Pag muundang kag simba, madaot imo kinabuhi. Mangilngig pa, musamot ka kadautan. Buti pasabot. Ang imong binuhatan, labaw pa kangilngig kay kaniadto. Imbis kay ang imong buhaton pag backslider na ka, mga bit na ka, kita na kaglaing bana, laing asawa, unya, balik ka sa bisyo, ngilngig na kayo ang kinabuhi mo nang wala man na born again, nabuang again man na.
Sulay niyo backslide. Gusto mo nga dili makauban sa pagbalik sa Ginoo, sulay backslide. Hello? Oh. Kana bitaw magsimba-simba lang para ignon? Unya, matarong kay nay nakakita? Makalangit na? Dili. Asa man na makalangit? Nga mo, trabaho raman kag katarong kung nay makakita. Pero pag wala nay makakita, di naman kamo buhat og matarong. Igsuon ko. Parehas raman din na maimpirno. Barabag ko insik ba? Sek, ikaw sek. Sa imong tan-aw sek. Limbong, dili limbong. Tubag sa insik. Limbong, patay. Dili limbong, patay. So, sa may imo sek, limbong na lang, pareha ng pataya. Bitaw, tinuod mo na. Simba-simba ka niya, impirnor na gihapon ka. Alakansi ka. Anong alakansi man? Alakansi ka. Gasimba-simba ka, nagtuo kang malangit ka, impirno di ay. Alakansi ka. Buhatan na lang tanan. Pangabit na lang. Hala, sige dito. Pandunggab na lang. Pang-hold up na lang. Alakansi ka. Simba-simba ka, ang uban, impirno nga magsimba niya, ikaw simba, impirno gyapon, alakansi ka. Pugong-pugong pa ka, impirno mo na gyapon. Alakansi ka na. Parehara mo kaabtan dito. Niya malagi ka diri bay. Pre, na malagi ka diri, impirno. Nga, ang patutingala mo kung na impirno man ka pre, nga hinibahon ba ka pre? Ako, ay problema. Kaya wamang ko simbahay. Ang ayan lang ginako diri maimpirno, ikaw pre, hinimbahon ba ka? Ano impirno man ka? Amo na akong giingon, alakansi ka. Way simba-simba impirno, ikaw ga simba-simba impirno, alakansi ka. Akong tambag nimo, sundukan na lang to siya. Ay naghago-hago. Pero kung gusto kang malangit, isulob ang bag-ong pagkatao. Klaro kayo. Isulob ang daang pagkatao. Nga matod pas balang kasulatan, mga igsuon, mauni ang pagkabag-o sa salabutan. Abi ninyo, kung hangtod di mabago ang atong una-huna, bisag magsimba pa ta, di kita mabago sa kinabuhi. Kuha ninyo? Kaya pag uli na to, maura mang una-una, wala mausab. Buhat magyapog di maayo. So di mausab. Way kabaguhan. Pero timan ninyo ni, pag ang Espiritu sa Ginoo na nato, niya magpabago ta sa atong, maingon ta ba, Lord, baguha gining huna-huna na ako, Lord. Nagpabago mo sa huna-huna? Nabag-o raman ang inyong kuan, kay Domingo musimba na, pero ang uban, wa man mabag-o na huna. Ang pagsimba raman. Nabag-o gamay, kay musimba. Pero, pag-abot sa balay, mamalikas gihapon, mujawis gihapon. Yamat kang mataa ka. Maura ng trabaho, yawis kang mataa ka. Mga igsoon ko, wala man ang mausab. Di ba ang kalibutan himalikas? Hello. Kadungog mo sa kalibutan. Ngano di man mo kadungog, ingana man ta sa una? Di ba ingana ka sa una? Yung sa may inyong pamalikas sa una, sa pa mo mga bautismo tubag na yun diha, bisa gani karon pastor bautismado na, malikas gani gihapon. Ayaw na, daang paggawi na. Daang paggawi. Ayaw na. Unya, unsa pa? Unsa pagkasulob sa bagong pagkatao, nga ang huna-huna, wa man mausab. Usbang huna-huna, may balaan ang unahon nagkasing-kasing na usab na mga igsoon, konektado na. Kung nausab na, pinaagis, pinulungan na to, binuhatan na to, adlaw-adlaw sa atong pagkinabuhi. Pag mga usab na gani na, wow, nabago na ang imong salabutan. Manigingon nga, sige tagwali. Ako lang ikatambag sa inyo hadirya, tambag ko sa inyo pagtulunan. Kanang inyo mga batang gagmay,
Kay nagtudlo ta sa sinina nga pagkabalaan, gagmay pa lang na ayaw na pasyor ta. Hilom na malagi kay mo. Ayaw na pasyor ta na. Kana bang babae ba? Ayaw na pasyor ta. Kay pagkadalaga ana, di na kakabadlong. Iminaw mo na ko. Namoy mga anak gagmay bata, babae? Na? Naaba. Ayaw na pasinina ah. Balik-balik ko ang istorya, ako na balik-balikon. Sakit magid lagi ni pagtulunan lagi kay para mausab ning atong panghunahuna. Kay para inigadag ko ana di ta maglisod sa pagtudlo. Unsa gingos Bible? Train up a child. Tudlo ang mga bata para sa ilang pagkatigulang, sa ilang pagkahamtong, dili silang mubiyas pagtulunan. Amen. So, tudluan na to. Karon pa lang gagmay, tudluan na to. Tudluan na to, nga dili mamantalon. Dili mag-short-short ang mga babae. Tudluan na to, nga ayaw paputol sa buhok. Ayaw pa, daghang tagbantayan na, sa nindres ko. Asang bago ni mo pagkatawa na nga, kung nang Newtex ang kalibutan ng Newtex, mapuka. Mga lalaki, nag-arites ang kalibutan, nag-arites po kakaron. Kristohanon, ba na? Nagpantalon ang mga babae dito sa gawas, ikaw po naman talon. Pastor, grabing grabing sakita ng mga pagtulon ani sa bagong pagkatao. Kung nagibalik-balik na ito, alakansi ka. Kung nagtuo ka nga malangit ka, kay nagsimba ka, alakansi ka. Kay nga naman, wa ka nagtuman sa imong gisimbahan, wa ka nagtuman sa pulong sa Ginoo, madunggan matag karunog unya, nga musod kag simbahan. O amigo ta, bisan asa ta mag-abot. Pero when it comes the teaching of the Word of God, kung maghiskot ganit ang pagtulunan, mismo ako nagbarog diri, maigo ko kung di ko magbuhat sa kabubuton sa Diyos. Dili lang kamo lang nga naglingkod diha, pati kong nagtindog diri. Kay ang pulong sa Diyos walay sayloan nga tao. Ang pulong sa Diyos, mga igsoon, para sa tanan. Hallelujah. Everybody say hallelujah. So unsa diri ang ipasulob kanato ang bag-ong pagkatao. So ang atong pamatasan ning katapusang mga adlaw, mga igsuon ko, dili gyud nato paningkamutan, kung dili gyud nato paningkamutan, natay relihiyon, natay simbahan, pero ang atong pagkinabuhi o pamatasan sama ra gihapon sa kalibutan. Napansin ba ninyo? Sa sugod niyo sa pagpangalagad, nay kalainan sa taga-kalibutan, taga-gawas o wala? Na? Oh, na gyud oy, kadaghan kay kalainan. Daghan kay kalainan, daghang kausaban mga igsuon. So nagsugod na ta sa tanang nagpangalagad sa Diyos. Shall we say praise the Lord? Tungod ni ana, matod pas Biblia, magpabag-o kamo diha sa espiritu. Managikinahanglan nga sabton pagmaayo sa matag usa, nga magmusod ta sa simbahan, mga igsuon ko, atong pangayoon sa Ginoo, sa balang espiritu nga o Diyos, bag-uha ang akong salabutan, ang akong kasing-kasing, nga sa ingon ni ana, magkinabuhi ako, sumala sa imong pagbulutan. Isuloob ang bag-ong pagkatao. Maklaro na to, gi-specify sa Bible, unsa man ang bagong pagkatao. Sa tinuod, maon sa, number 1, pagka-matarong. Ikaduha, pagka-balaan. Palakpakan na to ang pulong sa atong Ginoo. Mana diha nga ang Biblia nagaingon, mga igsuon tungod niini, mga igsuon hukasa gikan kaninyo ang tanang kabakakan. Tinuod kinahanglan may sultin niyo nga matag usa ngadto sa insilingan kay kita mga bahin man sa usag usa. Pagkasuko kamo apan ayaw kamo pagpakasala. Pwede day masuko.
pwede masuko. Pero ay lang pamalikas. Pwede masuko. Pero ayaw sa, ingon ng Biblia, ayaw pagpakasala. Ingon ng Biblia, pagpakasuko ka mo. Apan ayaw ka mo pagpakasala. Ug sa inyong pagkasuko, versikulo 26, ayaw pasalupi sa adlaw. Kinsa may nasuko dire nga niabot na lang daw ka semana. Wa gid mauli eh. Wa na, dili na ka na bag-ong pagkatao. Kaya ang imong kasuko nilapas na og kuan adlaw. Pagkasuko kamo apan ayaw pasalupig adlaw. So mo na butang nato sunahuna nato. Pag masuko ta karon, taod-taod, bitaw gihalin tulad gyud ta ani kuan, dapat mga lagat tas Ginoo. Murabag mga bata ba? Mga bata wala mangiaway karon. Grabe kasuko pero taod-taod mga igsoon ko magdula-dula ra pud dayon. Oh. Pagkasuko kamo apan ayaw pasalupi sa adlaw ang inyong kasuko. Okay. So niya na mga igsoon ko, ang gustong mahitabo sa atong Ginoo, sa gustong magpabag-o diha mga kaigsuonan ko sa ilang mga kinabuhi, ingon nga isulob mga kaigsuonan ko ang kinabuhi ingon nga nagpangalagad sa atong Ginoo. Okay, Roma kapitulo 12. Tanawa na ang giingon diha mga igsuon. Bersikulo 2, ayaw kamo pagpahiuyon ni ining panahona sa kalibutan. Kundili, usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong, unsang pagisulti din eh? Unsay bag-ohon? Usba ninyo ang inyong kaugalingon, pinaagi sa bag-o, pagbag-o sa inyong salabutan. Aron inyong masuta kung unsa ang maayo o hinangpunon nga hingpit o kabubuton sa Dios. Nagsugod yun sunahuna ning pagkabag-o, no? Amen? Ipabag-o ninyo ang inyong huna-huna. Natanawa. Usba ninyo ang inyong kaugalingon, usba ang inyong pamatasan, usba ang inyong pagkinabuhi, usba ang inyong padagan sa adlaw-adlaw sa inyong pagkinabuhi. Pinaagi. Tanan mo ingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. Mabag-o din na tanan. Ang imo bang lifestyle? Imong lifestyle adlaw-adlaw, mabag-o din na siya kung mausab ang imong the way of thinking. Kanang paghuna-huna nimo ba? Amen. Kung mausab na ang padagan sa imong paghuna-huna sa adlaw-adlaw nimong paggawi, pamatasan, tanan, mausab gyud na kung ang inyong panghuna-huna magpabag-o diha sa Ginoo. Palakpakan nato ang Dios. Gamhanan man gyud ang Ginoo mga kaigsuonan. Gamhanan bang Ginoo? Pwede niya sugoon ang hangin? Pwede niya sugoon ang bagyo? Pwede niya sugoon ang tanang kinaiyahan? Ang balod pwede niya sugoon? Langgam pwede niya sugoon? Tanan pwede niya sugoon? Ang tao, pangutana. Babutan niya ang tao di. Ha? Diba? Akong pagbuin siya nga, bagyo! Anto ka nito! Masugod na sa Ginoo na. Babutan niya na. Balod! Makuha niya na tanan. Langgam! Tanan niyang binuhat. Iyan ang mabutan. Pangutanan ako ang tao. Binuhat mo gyapon ta, di ba? Binuhat mo sa tao? Binuhat sa tao. Binuhat mo sa Ginoo? Klaro ha. Ang Ginoo ba'y nagbuhat sa tao? Na, binuhat gyapon ta, pareha ra gyapon ta sa mga kinaiyahan nga gibuhat sa Ginoo. Pwede niya masugo na tanang kinaiyahan. Kung gusto niya maglinog, gusto niya mga igsoon kung nga magpadalag bagyo, masugo niya ng hangin, mo-form og bagyo, siya nagbuta na tanang. Pag mao tas tao, ikaw, mabutan ka kas Ginoo? Ha? Sigurado ka ha? Pag sure. Pag sure yun.
Kay usahay, tanan mingon usahay, nagtuo ta nga ang Ginoo mo'y nagbuot nato. Gibutan ta. Pero sa tinuod, ang nag-drive nato, wala mo ng sakyanan, God. Di ba ang sakyanan? Motor. Bisa ka ng motor na lang. Dili man na mudagan, paingon sa iyang adtuan kung way mag-drive. Di ba? May ka nga karon, muadto kog butuan, paandar pa, kagagianan, diri ko agi, mabutaan na siya. Kaya na may nag-drive. Pero bisag unsa pa na kondisyon ng imong motor, imong four wheels kasakyanan, kung hangtod way mag-drive ana, naarag yun na diha. Kuha? Nagdepende na sa nag-drive kung asa na paingon ng sakyanan na. Ikaw karon para masabtan na tog maayo, ang Ginoo wala mag-drive, nagbuot, wala magbuot sa tao. Mao bitaw nga kita'y kaugalingon mo drive asa tay gusto. Lahi tas mananap, lahi tas natures. Lahi ta mga igsoon so gipanggama sa Ginoo. Lahi ta nga man kay kita mo oy gipabuot. Mingon ang Ginoo, isulob, mao ni buhata. Kung di na to buhaton, pwede dili. Pwede. May tagkapoy man, Lord, kanang pagkabalaan tudlo diha kapoy diri ragog ko. Pasagdan ka niya. Kay ang nag-drive kita mo'y nagbuot. Pero naay pinasahi ng butang dapat nimong masabtan. Butan na to tong kaugalingon. Bisan asa gusto ta mahitabo, kung di ka mo sunod, pwede. Kay ngano, ang nagbuot dili na ang Ginoo, ikaw na gipabuot sa tanan. Mo na nga ang advice, ang pulong sa Dios nagtudlo. Ipausap ninyo ang inyong unahuna. Asa na to dapat ipausap? Sa Espiritu sa Dios. Naa. Pag naa ng Espiritu, ngayon ka, Lord, ikaw maghari sa kunahuna. Baguha akong unahuna, baguha ang akong salabutan, baguha akong kasing-kasing. Indin ang Ginoo magapanlihok, ondin ikaw nga nagpabago sa Ginoo mga igsoon. Maingon pog ka nga, kining butanga, kining buhata dautan. Busa di ko ani. Kay ang Ginoo niingon nga dautan ni. Pero pag di pog ka, may pog ka nga, Lord, bahala na ka, Lord. Ako na bahala ni Lord. Ako'y magbuot kay lami man gud ni Lord. Ganahan man ko ani. Maingon ang Ginoo nga dili lagi na kay makadaot na nimo. Ayaw buhata na. Mika, o lagi Lord, dili maayo pero ganahan man ko. Kuha? Munang imong buhaton. Mabuhat nimo dili. Mabuhat nimo. Kay ngano man, ikaw may nagbuot. Atong paningkamutan ng Espiritu sa Ginoo mo'y mag-drive sa atong kinabuhi. Muna nga ipabag-o na to ang atong hunahuna. Amen. Ayaw kamo, Roma 12:2. Ayaw kamo pagpahiuyon ining panahona sa kalibutan, kundili usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi. Saon sa man? Pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong masuta kung unsa ang maayo og hinangpunon og hingpit nga kabubuton sa Dios. Palakpakan nato ang Ginoo. Kusog ka pagpalakpak mga igsoon. Everybody say praise the Lord. So unsa pay dugang pagtulunan mga igsoon kining ipausab sa Ginoo ang atong mga salabutan. Praise God. Unsa pay giingon sa Ginoo. Amen. Mahitungod sa matag tawo nga nangalagad sa atong Ginoo, nagpausab sa ilang hunahunag sa labutan. Ingon ang pulong sa Dios, mga igsuon ko kita, mga kaigsuunan. Abrihin niyo yung Bible sa Roma 13:12. Ingon ang Biblia, ang kagabhion talitapos na, ug ang adlaw nagsingabot na. Busa, isalikway ta ang mga buhat sa kangitngit ug isulob ta ang hinagiban sa kahayag. Amen.
Amen. Amen. Praise God. Roma 2:19. O kung nagatuo ka nga ikaw nagatultol sa mga buta, kahayag sa mga gingit-ngitan. So, kinsa daw ning mga taong nangalagad sa Ginoo nga nas kahayag mga igsoon, nagatultol. Tanan mo nga nagatultol sa mga buta. So, mo rin yung atong trabaho. Mo na atong mga kinabuhi nga kitang mga tao, nagtultol ta sa mga buta. Sa kanining mga buta, di ka kita. So, imo ng hawiran, o ka na kay kahoy nga imo'y pahawid sa iya, sungkod, nga nighawid na sa buta, bisan asa ka mula ka, musunod ang buta. Ingon ang Bible, kita nagatultol sa mga buta. Kay kita anaa sa kahayag. Ang tanan mo ingon kahayag. Ang tanan mo ingon kahayag. Okay, ang Biblia nagaingon, kita mao ang kahayag. Matud pas bala ang kasulatan mga igsoon. Klaro kayo nga ang tanang Kristohano nagpabago sa ilang hunahuna na himong kahayag. Shall we say praise the Lord? So, klaro kayo na mga kaigsuunan. Kinahanglan yun na nato, no? Kinahanglan yun na nato. Lord, kanus apaman. Kanus apaman. Mabag-o ang mga tao. Amen. Mungutana kas Ginoo anak mga igsuon ko, moingon ang Ginoo. Gitagaan ta naman mong pagtulunan. Amen ba? Oh, gitagaan ta namong pagtulunan. Narna ninyo magbag-o mugdi. Praise God. Last verse akong basahon. Manata Sunday School mga igsoon. Matthew kapitulo 5, versikulo, praise God. Sugdan na basa mga kaigsuonan. Ingon ang balang kasulatan. Praise the Lord. Kamo mao ang kahayag. Tanan maingon kahayag. Okay, unsa daw ta? Oh. Kamo mao ang kahayag alang sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa ibabaw sa bungtod dili gayud mahisalipdan. Ang mga tao dili usab magdagkot og suga aron ibutang kini sa ilalom sa gantangan. Kun dili ibabaw sa tungtunganan og kini magaiwag kanilang tanan nga naa sa sulod sa balay. Unsa may tambag sa pulong sa Dios? Pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat. Tanang Kristohanon nga naanay maayong buhat, moingon amen. Tanang mga nangalagad sa Ginoo, maayo na batag mga binuhatan? Hinay man lagi. Maayo na ba atong binuhatan? Pwede na ba tawgon ta sa atong mga silingan, sa atong mga kaubanan nga kahayag ta? Naraba ko no ingon sa atong Ginoo nga naguna-una siyang kahayag pero kangit-ngit di ay. Klaroho na to ning naghayag yung taha. Hallelujah. Amen. Di ba kay ang kahayag? Sulayan ninyo. Sagdi sa tubig. Pag magdakag Petromax, di sa tubig, ngit-ngit ang mga isda manduol sa kahayag, di ba? Mamana ka kung ting kanang sang way buwan, nya magdaka dito og magdakag ispat, magdakag suga dito sa dagat o dito sa tubig, mutapok dito ang mga isda. Kay ila mga kaigsuunan kung tapukan ang kahayag. Ang tinuod nga pagkasulti bisag di pa ka musulti unsa kang relihiyon na ka, unsa ka punduka ka, unsa imong simbahan, bisag di na ka musulti, basta kay nakita ang imong pagkakahayag, ang mga tao muduol didto nimo kay gusto sila kahayag. Busa ang Biblia nagaingon, pasigahan ninyo ang inyong kahayag sa atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat o daygo nila ang inyong Diyos nga amahan nga naa sa langit. Manindugtang tanan mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So mo nay pamatasan. Mo nay mga atong gisgutan karon mga igsoon. Hinautunta nga mga pulong sa Dios dili malabayng kawang sa matag-usan nato kakinabuhi. Gamahanan og balaan nga Dios nga among gialagad. Praise God, nagapasalamat kami sa mga pagkabasa, pagtulunan o Diyos, mahitungod sa Kristohanong
pagkinabuhi pamatasan sa usa ka taong nangalagad na diha kanimo o Dios. Lord God, din katapusang mga adlaw samtang o Dios nagpaabot kami sa imong pagbalik. Amo kanunay gikatunan ang imong pulong, nagampo imong alagad, kay sulob namo o Dios ang bag-ong pagkatao dili ang daan. Ug kami maghayag, mahimo Ginoong Dios nga ang kahayag sa among kaugalingon magdan-ag o Dios sa uban pang mga tao. Na sa ingon ni ana amahan sa imong pagbalik sa paglalin sa imong mga katawhan, paglalin sa mga Kristohanon. Praise God nga nagpangalaga diha kanimo. Usa ang imong mga katawhan ning dapita o Dios. Hallelujah. Sa tibuok kalibutan nga malalin usab panahon nga ikaw babalik na. I-bless ang tanan karon, praise God. Adunay mga pulong o Dios nga madunggan namo mga pagtulunan sakit sa among makasing-kasing, natandog ang among mga binuhatan bisan pa man sa among kaugalingon sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Nagapasalamat gihapon kami kanimo o Dios tungod kay ikaw nagatudlo kanamo sa kanunay ang imong pulong o Dios. Praise God, nagtandog kanamo nga kini mahimo amahan nga sa among kinabuhi makakat-on kami sa dili ka pamubalik. Salamat Lord God sa iyong pagkamaayo, bisan pa man sa mga kaigsuonan karon nga mutunol sa Sunday School offering, para o Dios sa kalambuan sa maong buluhaton dinhi sa simbahan. Ikaw magapanalangin sa tanang magatunol sa ilang Sunday School offering. Kanimo o Dios ang himayag kadungganan, in Jesus name I pray. Amen. Tagta mga igsuon ko, praise God sa Sunday School offering. Okay, magpahibalo ta mga kaigsuonan ko, glory to God. Karong Martes, kinsay mga willing motambong sa kinadak-an nga katiguman sa tibuok Mindanao. Praise God, maswerte ta mga igsuon ko kay ang buluhaton karon sa Martes, karong Martes, mga igsuon moabot